At oras sa 5:23 na, samtang may kalamigitan sa maong balita din sa dakbayan sa Sugbo, sa Cebu City Mayor Nestor Archival ni Angkon nga nagatubang karon og problema sa tubig, problema sa kuryente ang dakbayan. Kasama mo sa Balita Radio Man, Eli Bolunos. DYHP RMN Report. Giangkon ni Cebu City Mayor Nestor Archival nga nakatubang na karon og problema sa tubig ug kuryente ang dakbayan. Ang mayor nangayo sa kooperasyon sa mga Subuanon nga magdaginot pagamit sa tubig ug kuryente. Kini dalawa sa balay kainit sa panahon. Ang syudad una na nagproblema sa supply sa tubig apan kini nadugangan tungkol sa nagkuwang na nga supply sa kuryente. Matud Archival nga ngayang masayod din ang mga mulupyo sa kabaranggayan sa dakbayan. We need to bring this down to the grassroots kay aron makabantay din sila. We have problems of electricity and we have a problem of water. We need to reduce or we need to say efficiently use water. You need to use energy efficiently. Ako ginangangyo ninyo tanan. Si Mayor Nestor Archival kasama mo sa Cebu City Hall. Sining inyong radyo man, Eli Balonos, DYHP Tatak RMN.